Maayong adlaw karong tanan. Og labi na sa atong mga soking tagapaminaw o mga pinalanggang mga viewers. Kung bago pa ka sa atong channel, apaliw ko sa pag-subscribe o pag-pindot sa bell para updated ka sa mga bago natong drama. Kinatong suglanon karon na mahitungod kini sa usa ka relasyon sa babae o lalaki. Nga dili kaya panagutan sa lalaki. Para masabtan niyo ang tanan, sugdon ta sa igon ini. Philip, buntis ko. Oh, unsa? Buntis ka? Oh, ikaw ang ama ni ini. Oh, unsa? Ako ang ama nana? Seryoso ka? Ha? Ellen? Natural. Ikaw ang amahan ini. Kinsa pa man di ay? Ha, Philip? Nga ikaw naman ang nag-judger na ako. Wa may lain. Dili ko mo to. Agad-agad sa imong mga amigong kalalaki. Barkada nga lalaki. Unya, ako ang imong patubag ko na imong gimablos karon. Ay ko pakatawa, Ellen. Og dili po kumangko na. Kabalo juga nga dagan kay mga barkada. Og malay na to. Isa na nga amahan na imong gimablos. Wa kay batasan. Oo, tinuod ka na, Philip. Dagan kong barkada nga malalaki. Pero, barkada rin na wala na itabo na mo. O, ikaw ra ang nakailabot na ako. Mao nga, ikaw ang akong ikaw ang giingnan na ng tanan. Oh, dili. Dili pa ko andam. Dili pa ko andam nga. Magkaanak. Ug basta. Hindi pa ko ready. Mana, di pa maday ka ready. Unya, nga nang gajujur maguni mo. Pasaylo ako. Pasaylo? Ing anak ra? Madabalik pasaylo din itabo na ako karon. Pues, dili mo kanini mo ang kunon. Okay. Dili na ako ipamugos akong kaugaligod yan mo. Kay, dili pa magkakaandam. Dili pa magkakaandam nga maminyo. Dili ito kapugsod. Pero, maura ni hinumdumi. Padako na ko ning bataa. Pakatawho na ko ni. Pero, dili minimo makita. Ug budak ko ning bataa. Nga dili makaila kung kinsa iyang amahan. Oh, Ellen.
Basta, nahiubos ko nimo, Philip. Abi na ko nga, tarong ka nga pagkatao. Ilin, nakalitan lang ko. Dili. Dili ka na, mo'y sulod pa din yung tanan. Unsi nakalitan. Yung ano, sa pag-judge nato, awa ka kabalo nga. Mao di ang may tabo na ako. Sige. Diya ka na. Ito na ko. Salamat sa tanan, Philip. Dagang salamat nga nakailata. Ito na ko. Ilin, sakto ba ka itong ibuhat na ako ka, Ilin? Pero, ako gigatong anak. Abin pa na ako, tarong ka, Philip. Nagtuo ko sa una. Nga di ko ni mabinuangan. Pero, ang gibinuangan naman po ko di mo. Hoy, da aliens. Naunsa man ka? Murag, ilong tibo lagi ta karon imong nawong. Mura lagi ay, gibugatan. Nagdaa kag di mo kalibutan. Ngano ka? Hoy, nag-imot mong ka din ha. O, si problema ni mo. Pinunsa naman ni siya, oy, nabungol na gyud. Hoy, Ilian. Wala bang nakakita abat? Si pagtunin mo na ako, abat? Best friend, ikaw day na. Ako tao ni, kaya na ako di mo nagsambit, no? Anoon sa ka? Best friend, magpakamatay na siguro ko, Ani. Unsa? Ang ano man? Unsa problema ni mo? Oy, nga ka, oy. Nang nagmulo man ka din, ha? Hoy, best friend, istoryahay ko na ko sa iyong problema.
para po makabalo ko. Best friend, mabdus ko. Oh, unsa? Mabdus ka? Unya, lagin sa may amahan, ana. Si Philip. Si Philip ang ama ni Ani. Pero, dili niya panagutan ang tanan. Mao na akong problema karon. Oh, mao ba? Ay, Ginoo ko. Problema gid na siya. Buntis ka. Unya, si Philip. Dili ka panagutan. Lakaluoy ni mo, oy. Magani, best friend. Oo, kasabot sa akong angay na kong buhato, Dani. You're trying hard to hide that. There's someone you found it. You want me to Best friend, that you tabangi ko. Inaglipog ko. when you hurt with this way. Ang angay ni mong buhaton, ana, best friend. Mauli lang sa kas inyong balay. E tapos, mag-relax ka para makahunaw na kagtarong. Og, malay na to. Makahunaw na raday si Philip. Og, makikuani mo, makigminyo na siya. Anto silang una gamay. Basi og, makahunaw na siya ba? Oh, sige, best friend. Muna kong bahaton. Ay, tagal sa kunang kong spacey. Pili para makaunawan na siya. Oh, sige. Maitin ako. Mulakaw sa kumulis ko sa bahay. Oh, sige, best friend. Amping. Ay, kaloy po sa akong best friend. Oh, mabdus na siya. Muna yung problema karon. Ay, grabe no si Philip. Nagkaakong siya og binuang sa akong best friend. Walang naglutaw ko sa akong gagalingon ba? Kung unsi angay na kong buhaton. Nan ako sa doon sa balay. Si Lolo. Naniligday si Lolo sa gawas. Ay, ginoo ko. Kadaghan bagoy. Sagbot ng palibot, be. Ako siguro ning siligan kay murag. Lain naman kaayo ning sagbotin eh. Murag, sakahan naman taog mga mananap ane. Ay, manilhig ko, be. Kay murag lain na kayo natanaw ning palibot din, ba? Ayun na pa. Ano may mga tudong na padong rin eh. Oh, ay, si Apo, si Ellen. Ay, kumusta Apo? Asa makagikan? Lolo Pedro. Bless ko, Lolo Pedro. Ay, akong kamot. Kaluan ka sa Diyos, Ellen. Ay, yun na pa. Unay nung gamugtok man na imong daong. O, saan may problema niyo mo, ha? Ay, yun na pa. Kumusta na ito sa imong trabaho? Kadako ba sa imong panghupaw? Ay, gano? Ano sa problema? Lo, wala man, Lo. Pwede ko musakasa ko sa taas, Lo. Sige. Sige. Saka lang dito. Kay, maghino sa ko dito sa palibot. Kagabi kahugaw kayo.
Sige lo. Mato sa kulo kay mag-ilis una ko ha. O sige po, amping dito, alas na ka. Ayun na pa. Murang nabaguhan ko sa gibuhat sa akong apo karon ba. Ragit ang iyang padagwa sa una o karon. Murag karon, murag dakong problema ang iyang padagway. Murag gibukatan sa kalibutan nga iyang gipasan. Kinahanglan nga ako ning masusido. Kinahanglan istoryahan ako ni siya kung sa iyang problema. Mga gala. Mao gadto ang unang yugto ning atong sugilanon. Amahan ko ganong gibiyaan mo ako. Palihog ko sa pag-share o pag-subscribe para updated mo sa atong drama. Okay na si Lolo King Rad maghatag og ligaw kaninyo. Daghang salamat.